Aray na ta sa kanang di ay kang kanang igsuon po ni Bunjing Remulla, di ay LG Secretary. Ato ni aging Biyernes, pag-ingon sa Malacanang ni Claire Castro ang iyang tigpamotmot sa presidente. Nabalido na yun, human mo pagawas ang Korte Suprema sa ilang giingong gidinay ang temporary restraining order nga gipangayo sa kampo ni Senador Bato de la Rosa o ang status quo anti-order. Gidinay po, niingon ang Malacanang pwede na valid yung dakpos ba to? Di ay wa pag yun kagawas gikan siyang halwa in town. Hinganlan og John Vic Remulla ang DILG Secretary. I don't know kung di ko ka-recall og na confirm na ba ni sa Commission on Appointments. Kay og wa pa ni siya kung di gyud angay ning ibutang dito. Hello ko na. Pagpagawas ni Claire Castro nga pwede na balido na dakpon ipadakop das bato. Ingon des si John Vic Remulla nga 250,000 ka mga pulis ang mangita ni bato. Saon lang. Wa pa kani murag pirming gidagaw no? Murag pirming gidagaw lalima kag kanan 250,000 kina mao na ang kinatibok ang sakop sa PNP. Wala mabilin ito, wala mabiling desk officer. Asa mata kinsa may sumbungan nga wa na may pulis kay nangita kunong iya papangitaong bato? Ano? Di tingal literal nga pagsabot ang iyang kuan ay. O ba? Kana 255,000 ka mga pulis mo ipapangitaong bato. Mo iyaw grabe ka daghan ano yun na. Kinsa may mabilis police station hatay mga NPA sulngon mo diha yun. Hello ko na. Tirtig yung pagkaabot og naunsa ni sa pagkaunsa nga ulo pila na kaadlaw gahapon og karon wa ko kakita nagpa-press con eh. Pero batot pa nga katanang pulis iya papangitaon 255,000 ka mga pulis tibok nason mo'y mangita ni bato. Unsa may mahitabo og dunay mga disgrasya desdan nga pulis may mohimo buhat na skits. Unsa may mo blatter o naglahi mo sumbong dito sa kapulisan nga gikawatan si Juan de la Cruz nga wa may police na station kay nangita laging bato kay lima kag 255,000. Mao ba? Nagduda kung wa pa ni kagawa sa halwa in town si Juan si John Vic Remulla. Unya naningkamot in town po ni sa iyang trabaho nga mapakita og accomplishment sa tanan nga kriminal nga iyang pangitaon ingon na Australianes sa isa so pataka na mo ra gibisyo katubang na sa microphone papreskon kana sa John Vic Remulla pataka na siya ibaos po dayon si Remulla nga katulo na mapildi katulo na maparot gawa na ganahan ana niyang Australianes Hello ko na. tulo na ka eleksyon sige kapildi kay way ganahan ang Australianes kay pataka lang tabi pero pareho gyud sila wa po'y tarong mga sinultian ang mga ganahan kay di usa papangitaon niya ang kinatibok ang kapulisan tibok nasod 255,000 kuno kabuok may grabiha. There are so many things that's going on, and this is because of the very weak leadership of Marcos Macoy. Aloy kayo na yung presidente ha, ang saya na sayang asawa, binabay na yung presidente ha. Mo atos Japan pero ingon si BBM nga pagitaig paagi nga madakpan nimo to si Gerald Bantag, si Atong Ang katong usang kernel nga nagpatay ni J.X. Joe si Dumlaw pangita bato gyud mo na ha wala na ingon John Vic Remulla pangita ang mangita ni bato 255,000 ka mga pulis lukop nasod wala na mabilis police station ani og mauhon ninyo kay murag ang tanang mga pulis imo gyud nga papangitaon basta tong pulis barili murag dili na to mo pondos police station kay iya papangitaon ni bato Mao na diha. hanggaw ni kasi ang tao. Looya sa gobernador. Dagan mo kay hanggaw mga dagkong opisyal sa gobyerno tinudlo eh. Looya sa gobyerno. Lima kag ang imong giingong papangitaon kinatanan. Alam sa kanya. Primero 10,000 to ka mga pulis karon gihimo na ginyan 255,000 may pagkadaghan na in taon na ninyo. Kinsa pa may mabilin kinsa pa may mo atubang og kaso dito sa husgado. Pananglitan og kaning imong literal nimo sabton ba? Nga kini 255,000 na po'y mga pulis ana nga mo mga appeal sa prosecution witness dito sa mga dinagpa nila. Wa na mahimong bista aning mga husgado kay nangita na bato. Mao na diha. Pahita.
hanggawa ni klasihang tao. Murag wa pa gini siya ba? Wa pa ni kagawa siyang halwa in town. May butag sa maanyang ka magtutundo sa Mantalongon, Barili National High School, si Ma'am Mary Ann Sosa del Pozo, morning Ann. Kanang, ay sa, yoy, kanang sa nung, naon sa nawaman, alay. Kanang 250,000 ka mga otoridad nga i-deploy pangita og usa ka tawo, dako na gyud ang gasto atong buhis na pod matiki mo. Basta pang buslon we kumigaw. Grabe. 255,000 ko no. Ang kanila 250,000. Ang giingong Ludwig mo mangita kay kanang uban mo gwardiya sa police station. Sus. Wa magkakaon og butitin bitoko ni John Vic Rimulya no. Naloko na. Patodlo na daghang kaayong pulis nga abogado ha. In fairness sa mga PNP personnel. Daghang kaayong abogado diya patudlo po your Mr. Secretary kay mo ra wa magsubay ng imong gitabi in sa microphone nga mao man kuhaon nga balita sa tanang mga Pilipino maminaw nimo unya ang tanang mga maminaw nimo mutuo bagha na imong gipangsulti og makadungog si Mike Rama anak di ka kasingkitan anak niya og Yawa! Pawa! hastang luoy. Yawa! Pawa! Mo na diay ngilad nimo John Vic Rimulya na po igsuon wa gilaing gipanggukon ang mga kontra bangag ang tambalos no sinong Martin Romualdez awa pondo lang sa ng kaso diyan nila to i-file. Maita. Sao ka na ito magsabot ano yung ipanulti na wapa ka rin siya wapa ka rin malanag sa buting kahoy ni John Vic Rimulya. Katawan na ng laki ay inamaw magiging pagkasulti ay hanggaw kayo di apay lain ay kantong mga kuan sige na Department of Agriculture Secretary iyang gibase karon doon na po sa is kani mga hanggaw-hanggaw nga mga tinulo ni Marcos ingon siya nga kinahanglan ang mga bugas ko no doon ay suggested retail price nga 52 matag kilo kana ha pero abot ako sa pagkaunsa nga ang presidente nisaad man to nga ang bugas tag 20 na lang kilo nga suggested retail price na malang ni Bagong Pilipinas, bagong muka. Sako sa bugas, milkat, rungpunga. Ay sagminyo, ulat sa mo sa tagpainting ilo. puro naghanang mga hanggaw-hanggaw ni Egi Pangtunloy ako di ko kasabot nga sa kadagang mainlaking mga Pilipino ngano ka na magigipagtudlong yung tanan 255,000 ka mga pulis mangitang bato. Na po'y bugas 52 ko no ang kuan suggested retail price pero di ko bangag 20 kilo 20 yung kabuang sus luoyas Pilipinas aning mga Pilipino ba nga kanabang presidente og ingon ani ang sus paita luoyay napay uban nga mga tinudlo niya supertisang banggiitan sa mga tulisan what if di kanilang puro lang ni banabana ni inig abot sa panahon mupuli Sara as president pananglita lang og mupuli Sara pagka presidente unsay may tabo ni Mike Defensor otrom sa ning karaang damang lihas yung lahinom-nom mas kaso ni John Rosada katong sa NBN City deal ay Mike Defensor mo main actor ato ni Loyo Naloko na.